Ay bay, huwag sa tanang mga naminaw karon. Itagol ako sa pangalan nga Clyde. Taga Mindanao day ko. Ug kamanghuran sa upat ka magsuon. Usa ka public servant ako ang papa, ug negosyante ako ang mama. Ug way back years ago, grabe kaayo nga akong heartbreak. Tungod kay nagbulag mi sa ko ang long time na boyfriend. Almost 3 years sad mi atong tawhana. Ug siya ang ako ang first sa tanan. Siya jud ang naka-first sa ko atanan. Gitry pa ganito na kog fight ang amo ang relasyon. Kay fighter ba yata? Pero wala yun na good. Ug tungod siguro to sa akong pagka-supportive ug pagsalig siya, nakahimo gid siya sala. Nakaboros kasi. O gipangita yun na siya sa ginikanan sa babae. Kanya to nga time na ako sa Manila ato. Nag-eskwela ko ato og 3rd year college. Kanya pag humansad sa 2nd semester, niuli ko sa MOA dari sa Mindanao. Dayon nagbarko ako pauli ato para pod makarelax ug medyo ma-refresh akong noon. Bisag pila lang kaadlaw. Sa akong nahinumduman na ato, 2 nights yun ko nga nagsakay atong barkuha ug nagpa-business class yun ko. One time na, nagkaon kog panihapon silahang kantin. Nako'y nakaila, so nag-chi kami gamay. Unya iya pa yun kong gi-invite para unyang gabi kay kato nga kantin, mahimo daw tong bar pagkagabi. Pero nibalibad ko ato kay dili man kaayo ko party girl. So anong pagkagabian na, nagtanaw-tanaw lang ko sa bintana sa akong kwarto. Ug mingaw jud kaayo. Ug nakuno na pud ko ato nga gusto ko nga mosulay ug kanang magwalwal ba. Curious lang ko. Sumutong naligo ko ug nagpa-aura yun ko. Magwalwal jud ko ayo karong gabi una ba. Last night naraban ako ni. Ug magwalwal jud ko karong gabi una ba. Sumutong nga niadto ko silang bar. Ug nakabantay jud ko nga medyo daghan kayo nga mga mata ang nitanaw nako. Dili man pud sa panghinambog pero guwapa sad bayata. Bitaw, daghan pud kaayong tao dito. Uban kay gaparis-paris na. Nag-date na sila. Ni-plaster lang ko ato silahang minibar ug wala kay tao dito nga side kay nasa table lang uban. Uban sad, gisayaw-sayaw. Dako pa kayo nag-smile ang bartender dito. Ako ang gi-order kay kanang dili lang kayo hard pero kanang grabe tama. Sa mato nga nagtanaw ko niya nga naghimo sa akong order ug nakalimot na gani ko sa ngalan ato nga drink. Pero lami gyud siya. Dili gyud ako ma-feel ang alcohol. Then siguro milabay ng mga 1 oras ato sa akong pag-shot ug sa akong pagwalwal dito. Medyo daghan na pud kog nakaila-ila dito. O ganito sa gusto ko ana mag-CR. Pagtindog bitaw na ako ana, kay nalipong jud ko ana ba. Daghan-daghan na jud ay kog na inom. Pero gikaya jud na ako. Nakaadto pa ko sa CR. Nag-retouch pa ko ana gamay, tinagpahumot na sad. Nya pagawas na ko ana, nalipong na jud hinuon kog samot. Kay mikalit man nagsayaw ang barko. Hapit jud ko mados mo ana. May gali na lang na ako'y likod nga nagunitan. Hapit pa magisi na iyahang sanina. Niatubang pa na siya na ako og iyahang gigunitan ng ako ang tumot. Iya pa kong gialalayan ana. Pagtanaw na ako niya, macho kaayo si sir. Nya simple ra kaayo siya atay. Pero grabe kaayo dati. Pero hagamugot ra man na. Pwede ko niya buyian na hantod sa medyo na okay na ko. Nangayo po og sorry ana og pasensya kay nakadisturbo ko sa iyaha.
Og nindot kaya na ako ang smile pag ingon ana siya. Laan dyan yung mahubog ta kay medyo magawas ang atong pagka-kiat ba. Ingon pa na siya sa ko ang hubog na daw ako og nangutan na siya kung kinsa daw ako ang kauban. Kung ako ra ba daw. Nitubagbog ko niya nga ako ra o gina-enjoy lang na ako ang night. Pag kuman akong ingon ato, kay nibalik na pud ko sa minibar o ba ako kabantay, nga nisunod po di ay siya sa kuha. Nitapad pa na siya sa kong gilingkuran o nag-order siya iyahang drinks. Ningon pa ko na nga ako na'y bahalag bayad sa iyahang drinks. Bali pa salamat na ako niya sa iyahang pagtabang sa kuha ganiha. Pero ni ana siya nga dili siya ganahan o di siya musugot kung babae daw ang mobaya. Pero ningon ko na nga okay ra. O wala na ako siya pansina, ay nabisi kog samok-samok sa bartender. Nagpadayon lang jud kog inom-inom ana. O nakabantay jud ko nga nagsigi siya glantaw sa ko. Sa motong ako siyang giatubang, o ningon ko nga, yes. Diningon siya sa ko nga, kabalo ba kami? Kung unsa ka delikado kung maghubog-hubog ka, unya ikaw Rose. Pero nito bagrapod ko ato nga dili pa ko hubog ug kaya ra kay nako ang ako ang kaugalingon. Ug nagkasabay jud mig tagay ato. Chika-chika hantod sa nagkadugay kay mas nigwapo maning tawhana ba. Ug hantod sa paghuman na magtagay dito, nang-invite pa na siya nga magpahangin sa dawme. Niya tanaw na ko siya ha kay harmless kayo. Motong nisugot ko. Siya pa na inibayad sa ko ang mga giinom. Dili pa unta ko masugot ana pero ni-insist magyud siya. So motong nisugot na lang po ko. Og dito na ko nahibawan nga sundalo di ay siya. Og taga Cebu siya. Pero sa Mindanao siya na-assign. Okay pud kaayo ka chika tawhana. Napoy sense of humor. Ug caring pa jud kaayo. Yapang gipasuot sa kuha ang iyahang jacket. Ug pagkahumuta ba tawhana. Unya paghuman pa niya pasuot ana. Nitutok manhino na siya ayo sa kuha. Grabe kaayo makalantaw mo. Ug sa kalit lang nihalok na siya sa kuha. Kaya lagi medyo nakainom ako ato. Nibawos judayon kog halok. Mura man kog na-excite. Hambot lang. Murag ihatag yun ako ni ako ang kaugalingon aning tawhana karon. One night stand jud ni karon. Ug didto nayoy nahitabo. Grabe kaayo mo dalag romansa eh. Gikan agtang padulong sa tiyan. Pero wala jud ko gapagan siya. Abi pa lang week na. So nimbalos jud ko. Giayo-ayo pud nako siya. Ug atong gabi una nakaduhaan yun ko. Nagluya jud ko ato. Pero pag mata na ko ana, ginihina yun ako nag-alsa yung bukto para makagawas na ko siyang kwarto. Pero, nakamatay na siya. Nangutan ko siya kung asa daw ko padulong. Ningon pud ko na mag-CR ako. O balik ko dayon. Pero wala na ko ni balik, ana. Nagdagan-dagan jud ko padulong sa akong kwarto. Murag nahawasan ko sa ko ang pagkakian. Naligo pa ko ana before ko natulog ug balik. Ug wala na jud ko nagawas-gawas og kwarto ana. Kay basin makatagbo na ko siya. Ug sa kong nahuna ato, sigurado jud ko nga di na may magkitag otro atong tawhana. Kay gaana-ana lang mi, pero dili jud mi kaila. Ug wala jud siya kaila sa ko. Our hearts beat to the city streets.
we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. The laughs so loud as the